sa ka. Maayong alokan yung tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatagog kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say You'll Never Go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joanna. Christoph, asa ka? Apasa sa ko din sa kong nahimutangan, be. Pusog ka yung uwan good. Na-stranded ko niya, dagan ko gibit-bit paperworks. Asam ka na, Pita? Kaya naunta ka. Salamat ha, Christoph ha, nga imong gikuha si Joanna o giuban din sa pag-uli. Uy, kaso tita ay, anytime nga makinahanglas Joanna na ko, narading ko. May pa di mong best friend Joanna, nagpakabana pa si mong kahimtang, pero kadang uyab ni mo, ambot lang yun. Huwag pakialam ni mo. Mama said, uy. Nalagit siya gilakaw ron, maong wako niya makuha. Ay, sus, lakaw ko taon. Ingon anak yun ka-importante iyang lakaw kay ni mo. Ambot lang. Ay, ambot unsay nakita ni mo anang tawhana. Ihatod sa nakos Christoph's gawas, maoy. Nihunong namang uwan. Atas ako, tita. Nahala, sige. O salamat dong ha, pag-amping. Salamat, tita. Best, thank you ha. Uy, kaso eh. Pero may biyag yun kung to the rescue ni mo kung wahay mong uyab. Maong kani. Maong thank you good kaayo. Asam mo siya? Tinuod yun ka nga na si lakaw o nag-away na sad mo? Ha? Wa, uy. Sulti ko tinuod. Nag-away na sad mo, no? As usual. Ay, sige na, uy. Tingalig. Magabian pa kag maayo. Uy, day. Ganyan na pa kasi kupot na mo cellphone. Nyamukot kag naong. Ngano ko, uy. Kanina pa ko si panawag ni Vincent Daygood. Tigit tupagon. Taas ki pride tawhan na, eh. Ha? Nga naman, nag-away day mo? Oo. Nasad? Uy, naunsa naman, uy. Katoxic ba na yung relationship? Uy, kung mauna nung pagbuwag na lang ka mo. Di ni mahimo. At tuon ako siyang apartment unya. Dili mahimo nga dili ko ni tinggan. Ano niyan mo ka? Alangan. Wa pagi ka nag-text na ako sukad kahapon. Unya di pagi ka mo tubag tawagan. Di mo di ka kaagwanta. Nya, masigig pangaway. Kisa masay dili masuko. Ang imong panangkin nako simula ang pagbasang gabi iway babay unya naa di ay. Kung wa pa nag-upload og picture ng imong amigo sa Facebook, di gid ko mahibaw. Ay, niapas na lagi to. Hanya lagi be, ngano sikit makayo siya nimo. Kung nianhi ka ba, ron mangaway na po na ako. Pauli na sa inyo. Vincent. Sorry na. Nituon ako nimo. Please, okay na ta. Babe, please. Ayaw na gud kasuko. Sige na, sige na, sige na. Thank you. Sorry. I love you. Love you too. Let me guess. Ikaw na say na ngayog sorry, no? Oo, ngano di ay. Sama sakit na ako, good. Ay, abuti mo day, uy. Ikaw, no? Under kay ka na imong uyab. Dili man sa kamuri akong ingon ato kung wa kay nakitang sayop. Day, wa magay sayop. Gibati lang yun akong sabot. Ambuti mo, eh. Nganon dili man siya kamubuwag anang imong uyab. Uy, nga himabay man kaayo na. Pinalagot ka babay ang rason sa inyong away, good. Pero at the end, ikaw ra gihapon ang mga yuog pasaylo imbis iyahang sa...
Grabe, jud kang gugma ni mo niya, girl. Grabe, cute. Tingali ba yung obsession na ng imo, ha? Unsa? Grabe sad ka, uy. Na ako'y Christoph, good. Anak jud ka ng Vincent. Christoph? Oo. Day. Best friend rin tawag Christoph, uy. Ang pangutana, kung best friend ra basad gyud ang tanaw ni Christoph nimo. Kaysa kung tanaw, day, sobra pa sigala iyang na-feel for you. Day, best friend rin akong tanaw ni Christoph. O sa pa, dili na ko type si Christoph, day. Uy, daot kaayo niya. Dili pagid ka maumupurma. Uy, ikaw ba? Grabe sa kay ka. Uy, grabe kay kasi mong best friend. Kitinuod man sad. Actually, kapila naman ako sige badlong ana, pero ay sultira na ako. Ingon ana lang gid siya. Day, ayaw pangitaa ang love sa physical. Kaya kanang physical, no? Mo fade ra gyud na. Pero ang genuine, ang ka-genuine sa usa ka tawo, dili. Day. Kana si Vincent, inikatiguang ana, mausab rang naong ana. Pero iyang pagkadili matinud-ano nimo, perme na gyud na. O kana si Christoph, do na pa'y chance nga mapurma na uy. Kay di ba kina siya batiog naong, daot lang. Sige ka, hala ka, magmahay jud kag ibaliwara na nimo siya. Dili na mahitabo. Friends ramin no. Oh, excuse Day. Hello, babe? Pwede magkita niya. Sus? Gimingaw na dayon ka na ako, no? Sige, asa mo ito magkita? Oh. Ni aman nakita din eh. Mingaw man ni din eh. Nalang ko importanteng istolte ni mo. Ha? Bahin sa unsa man? Yona, I'm sorry. Magibuwag na ko ni mo. Vincent, ayaw ragad pagbinuang. Huwag kang magbinawang. Ako na ning putlon tungod kay doon na ako yung naggustuhang lain. O unsa? Saingon ana lang ka sayon? Magduha na ta katuig pero wa ko mabuhag di mo bisan unsa ka kagago. Mo na hinungdan nga nung makigbuwag ko ni mo. Di ko gusto nga magtuyok rang imo kalibutan ako. Unsa? Okay, fine. Joanna, maamahan ako. Unsa? Nakapamabdos ka? Yes. Ug love na ko siya. I'm sorry. Makita ra kaglain nga para gini mo. Oh, nakim na sa ning tubig, oh. Ayup siya. Ayup siya. Karon pa ka? Sa una na salbahe sa mong ex. Di gini mo dawat. Lain kay ka. Imbis imo kong i-comfort mo na pahinog akong sa kung ano nisakitan ko ron. Kay mo magiusa. Nakay choice mo biya. In fact, daghan na kayong rason nga pwede na unta kang mubiya sa una. Sa una pa gyud, pero you always try to fix everything. Bisag dili ikaw may sadaan. Christoph. Diba ka, Joanna? Napamagyud untay laing tao nga makahatag nimo sa love nga deserve gid mo. Walang gid mo makita. Kaya unsaon nga focus magay ka sa tao nga dili na gid mausab pa. Lain na sa ni mo, oy. Ako, wa ba ko nimo makita? Best friend ra ba gyud ko to imong tanaw nako? Joanna, please. Hatagi ko gigayon. Christoph. Suwayan lang gud nato. Basta palayog magkaton karas pagigugma nako. Labaw pa sigala. Christoph. Nalipay kaayo ko nga gisuwayan gyud ninyo ni Christoph, Joanna. Kay tanawa o, di abot gyud mong hapit na 5 ka tuig. Mo lagi tita. May gani kay gisugot ko. Dili pa ka mo ulit. Lang ng gabi. Bitaw, Christoph, basig maglisod pa niya hinuon kag sakay ron. Sige, tita. Dili sa ko
Love, andun ako. I love you. I love you too. Unsa? Mura kag napulaan ni Christoph? Halo, inaunsa mong ka, uy, hapit na noon mo maglima ka tuig, karon pa hinong ka naka-feel og puol. Ambot pa day, uy. Wagit ko makasabot sa akong kaugalingon. Ay, naunsa man sud ko, uy. Grabe put ka. Joanna! Ay, kalimot sa kong birthday, ha? Oo, lagi. Bantay, ha? Mag-expect ko mo. Uy, gipaon na yun na namang gina nimo imong pagsigigtando sa mga invitation anang Edward, uy. Pila pa lang ganina siya kabuwan, sukad nadawat din sa atong trabahoan. Grabe na kayo mo ka-close, no? Day, amigo rami, uy. Kalain ba di mo tinanawan? Tingali bayag mo na nakasamok sa imong hunahuna, maong napulan kang Christoph. Pataka naman ka, uy. Dili manggod. Ambot na lang gini mo, Joanna. Bahala ka na, uy. Dako na bitaw ka. Day. Dali! Dayon sa kong apartment, Jo. Pasensya nga, medyo samo kay kong apartment. Asa man day mong ubang friends? Ingon ka na, sila. Ambot, may klaro. Na makakanako, no? Okay. Sige. Tukan ko sa tinuod, ha? Joanna, at tinuod, gusto ko ni mo. Huwag limbaw ko nga, pares na gibati. Ayun po yung kaugalingon. Edward. Kung pananglit, sa'yo po gusto kong ipanulti, di yung tagamtando sa kong invitation, di ba? Pero bisa ko sa, huwag kang balibad. Joanna, Edward, di na ito po ka na please, kaugalingon. please, ayaw. Di ba ako, mga sa'yo mong gusto? Please, Edward, unsa pa? Joanna! Gusto ka. Naglibog ko sa kong gibati para nimo. Huwag salamat kini tungod sa nahitabo karon. Karon pa na ako na-realize nga mahal gyud na ako si Christoph. Dili na ko kayo nga masakitan siya. I'm sorry. Joanna! Mo rin naka-feel ko nga murag bugnaw na kag tinagdan ako. Sorry, Christoph. Pero tuhui ko, way nahitabo na mo na Edward. Na-realize na ko nga mahal kita ka. Masaylo ako. Mahal sa tika. Ug dito ko nimo. Salamat kay honest ka na ako. Thank you, love. I love you. I love you too. After 8 years na mo panag-uyab ni Christoph, gikasal mi sa simbahan. Dako kay kog pasalamat sa Ginoong gitagaan ko niyag sobra kabuotan nga bana. Karon, may tulo na mi ka anak. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN.